Pero lain pa yato igsoon. Dili na gud ka kumpiyansaan ang panahon karon no. Kay sulod sa isa ka bulan, daghan kay nahitabo sa atong nasod or bisan pa diri sa atong palibot. Pero I would like to remind you na wala tay angay kabalaka. Amen. Kaya ang atong Ginoo, ang atong ginaalagaran, dili basta-basta. Amen. Ang atong Ginoo buhi. Siya ang hari sa tanang hari. Ug ato siyang daygon mga igsoon. Mao dili na to sayangon ang panahon karong buntaga. Ug atong ibalik ang tanang dungog ug pagdaig diha sa iyaha. Kung maabot man ang bisag-unsang katalagman sa kinabuhi, dili ta angay mahadlok mo balaka. Kay ang atong Dios nga ginaalagaran, buhi.